Hi everyone! Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video, gagawa ako ng lemon with honey para sa ubon ni Love Marie. So, pag man akong slice sa lemon, so ako na siyang gipugan. Kuha na to ang yang juice. Ni siya nga kalamansi is fresh from the punuan, kaayo ni siya, charot. So, kani siya nga home remedy is nakita na ko di siya sa YouTube kay Dr. Willie Ong, which is effective man pud siya. So, ikaduha na beses na ni pag-inom ni Love Marie ani, which is wala man pud iyang ubo, then mahumok pud siya. So, mo ni siya ang honey, then mo ni siya isagol sa juice, kalamansi juice nga akong gipugan ganina. Ihalo lang siya og tarong hantod nga matunaw ang honey. Kay gibutang mong guna ko siya sa ref. Nging ani jud iyang texture sa honey. By the way, ang honey di ay gikan ni siya sa Greece. Is pasalubong ni siya. So dili ni siya honey nga gikan diri sa ato sa Philippines or whatever. Charot, kasosyal ba? Maugurong effective jud siya. So pagkahuman ani, ibutang na siya sa garapon para safe, then ibutang siya sa ref. Kay maabot pud ni siya og pila ka imnan na ni Love Marie. Is good para dili na ko magsigig buhat. Then, mata na si Love Marie. Tuluoy kayo siya og dagway, kay giubo jud siya og isipon. It's normal sa baby, labaw na magnipon. Kung nangita jud ko og mga home remedy, para dili lang po magsalig sa tamba, labaw na og mild lang, ubo lang og sipon, medyo dinala lang po sa panahon siguro. After sa paglambing-lambing kang Love Marie, then paghuman og kaon, so ako na siyang gitaksan og 5 ml painom sa iyaha. So it depends sa inyo kung pila kay ml inyo painom, pero sa kwa sa high 10 o sa high 5. So medyo na yung reaction sa iyang naong pag mag-inom siya ani, medyo aslom jud siya kaayo. Pero lami siya kay tamis man siya, then pure jud siya, honey and lemon. And that's it. It's me, Mai. Thanks for watching.